maayong buntag. Maghubad ko karon sa palad ni Cecil diha sa Lapu-Lapu. Si Cecil, labing na pagkababae. Kunya, pag-ampo ha, dahil ana ay mga kasakitan. Pasinahumanan ni, pag-ampo nga ipaiway sa mga sakit-sakit o nga disgrasya. Ug ang imuhang partner, duhay kuan. Ampo lang yun sa Ginoo aron ipaiway. Kaya ug maminyo na ka, ana ay mga pagsuway sa kaminyoon. Ang atong kaminyoon, alam poon. Nga, ang ato ang pagpuyo, hapsay, ug walay mga pagsuway sa kinabuhi. Ug ampo lang yun kay aron ipaiway sa mga tentasyon sa kinabuhi ha, kay ikaw. Dugukon ra ba kag mga lalaki? Paiway sa mga tentasyon sa kinabuhi o ang bana pod. Kung naminyo na ka, ang bana iampo jud kaya aron ipaiway sa mga tentasyon sa kinabuhi. Ipaiway sa mga sakit-sakit. Kunya ikaw maayo sad ka o hipos o kwarta. Pero ana ay awas pero dili tanto. Kanya ikaw kugihan jud ka sa trabaho. Maningkamot jud ka na muuswag ka sa imuhang pagpaningkamot. Kanya ikaw luuran. Kanya ang imuhang kumingking ning lapas sa baglis sa imong tapat nga tudlo, wala mo lapas sa baglis nga tapat ni mong tudlo. Paningkamot lang jud aya pakawas paglaom kay ikaw dali ra pud ka ma wake og naay mga kalisdanan nga maabot sa imong kinabuhi. Iampo lang na kay wa may kumos mga pag-ampo og paningkamot kay ana ay mga grasya nga maabot sa imong kinabuhi. Basin makatunong og bana nga buutan unya na ay trabaho. Ampo lang nga makatunong og bana nga buutan unya na ay trabaho. Kunya ikaw ana kay mga plano nga gusto ka manarbaho sa layong dapit. Iampo na akay mga plano kay wa may kumo sa mga pag-ampo. Kunya ikaw maayo gyud ka sa trabaho. Ikaduha ra nimo ang negosyo. Kay ikaw kasaligan jud ka sa imuhang boss o manarbaho ka. Kay kugihan ka sa trabaho. Mulihok ka bisag dili suguon. Di ka magtanaw na ay nagsigig trabaho. Mutabang jud ka. Unya, kung nagtrabaho ka karon pag sideline o negosyo, ang imo nga yung priority, trabaho, maayo jud ka diyang dapita. Kasaligan, kubihan, dili jud magpa. At kapag mga trabaho ko. Unya, ikaw, kuansad ka ha, maayo sad kaan ang mga pamakba. Makonvince nimo ang tao ug naninda ka, makonvince nimo ang customer kay maayo ka dihang dapita mapahilo na og istorya. Kunya ikaw usahay sad mag-usog-usog ang imong mga plano ay usog-usog. Ug unsay mga plano diha pang suway ang tanan. Kunya ikaw magsigi jud kag handom sa mga kagahapon, kalimti na to o unsa to. Ikaw mapinanggaon ka og mga ginikanan og mga igsuon.
Maunay hubad ha sa imuhang palad o arita sa imuhang natawhan nga March 23. Ang March 23 inila sa Katilingban. Daghang mudaig ba? Daghang may uy, kwapa lagi na siya. Lamion lagi na siya. Inila sa Katilingban. Daghang naibog o daghansang nasina. Daghang masina, daghang mga istorya-istorya. Pasagdihin ang masina kay kanawan ay lingaw. Ang March 23, Jud, maayo siya kas trabaho. Maayo kas trabaho, ha? Daghang muangay, Jud, ni mo. Kay maayo, Jud, ka. Kung tindira ka karun, maayo ka maninda. Ang supervisor mo angay jud kay top seller. Pagampo lang jud kay anaay kalampusan nga moabot sa imong kinabuhi nga dili nimo damhon. Nay crush siya nga moabot nimo. Kung ikaw jud nagplano jud pud ka nga kanang maminyo kang tarong. Nagplano ka nga maminyo kang tarong. Apoy trabaho sa imuhang partner. Ing anak ka. Unya, nagplano sad ka nga magbalay. Daghan kag plano sa imuhang kinabuhi nga gusto ka mo paeskwela sa imuhang mga igsuon. Kay aron ang imuhang mga ginikanan malipay kay ang imuhang ginikanan nagsalig sa imuhang kinitaan. Nagsalig sila diha kanimo. Kay ikaw, manggihatagon ka nga pagkaanak, manggiluyon ka sa imuhang mga ginikanan o maigsuon. Musugot na lang jud ka o walay imo, basta sila naa. Maningkamot jud ka nga muuswag ka sa imuhang kinabuhi kay gusto jud nimo nga ang imuhang mga ginikanan makatilaw o kaharuhay sa kinabuhi. Kitang tanan na ngandoy ta, magampo ta kay aron matuman ang atong mga plano sa kinabuhi. Daghan kag mga plano. Usahay magplano ka. Dalaga pa ka, maingon ka di sa pumagminyo kay gusto ko na ang ahong mga plano mo ay mauna. Dayo na ang kaminyoon. Sige lang, huwag na ay magpasuway. Unya, nakita nimo nga tarong, unya na ay tarong trabaho. Ayaw o balibari. Kaya ang kaminyoon raba atong balibaran o na ay mukuan. Sa tanaw ni mo nga dili maayo, ayaw kasugal. Pero sa tanaw ni mo nga mabuhi ka, pati imong pamilya, kalago. Kay daghan ra ba kang mga plano sa kinabuhi? Maunay hubad ha sa imuhang palad o natawhan? Pugihan sa trabaho? Ikaduhara ang negosyo? Ug daghang mga plano sa kinabuhi, ana ay mga grasya nga maabot sa imong kinabuhi nga dili nimo damhon. Maunay hubad sa imong palad ug natawhan, ug daghang salamat Cecil, God bless sa imong pamilya, ug mo shout out ta ni Filipina Girl USA, ni Sara 19, Sitang Vlog. Daghang salamat sa inyong mga tulong sa hubad sa damgo. Maayong buntag! Thank you for watching Hubad sa Damgo. Please do not forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updated videos. Thank you! Daghang salamat sa makunanayong pagsuporta sa Hubad sa Damgo. Ayaw kalimot sa pag-like, share, subscribe and hit the notification bell for more updated videos. Daghang salamat!